Mga tips sa pagnenegosyo. So kung ikaw nga nagplano ka nga magnegosyo or wala ka kabalo kung unsa nga negosyo ang imuhang i-open, mauni siya ang mga tips nga pwede nimo nga imuhang sundon. Una, sugdi sa gamay unya huna-hunaa ang dako. Ayaw dayon og dako nga puhunan. Testingi sa gamay nga produkto o serbisyo. Tan-awa kon naabay mo palit. Ikaduha, ila-ilaha gyud ang imuhang target market. Nya mao gid ni ang naa sa imong huna-huna nga permi nimong ipangutana. Kinsa ang akong target market? Kinsa man ang akong baligyaan? Mga estudyante ba? Mga ginikanan ba? Mga trabahante or etc. Kinsa pa ba na? Ang ikaduha, unsa ang ilahang gikinahanglan? Kay kung sakto ka sa target, masayon ra ang halin. Ikatulo, ayaw kopya lang. Paghimo og kanang lahi, like very creative nga idea ba nga pamaagi or nga produkto baron. Like daghan na karon ang sari-sari like milk tea o ukay-ukay. Pangitaa unsa gyud ang imong edge. Unsa ang mas barato, mas lami, mas friendly, mas limpyo, or ang pinaka kuan jud kung unsa ang imuhang hobby, kung unsa gyud ang imuhang hilig pod kay kasagaran nga successful nga negosyo ay kanang negosyo nga mas nakabalod gyud ka sa imuhang produkto. Number 4, bantay permi ang cash flow. Dili porke nga daghan kag halin, daghan nag kwarta. Ilista tanan ang imuhang puhunan, ang imong gastos ug ang imuhang kita kay ang daghang negosyo napalong tungod lang sa bati nga pagdumala sa kwarta. Number 5, ayaw kalimti ang customer service. Sa probinsya o gamay nga lugar, reputasyon ang puhunan. Kung buutan ka, limpyo og tarong mo atiman, mubalik jud ang customer. So importante jud ang customer service. Number 6, gamiton ang Facebook og social media platforms. Libre ra kaayo ni nga marketing, nice jud kaayo. Mo-post ra ka sa imong produkto, post ka sa imong mga promo, mo post po ka sa mga testimonies sa mga customer. Daghan kaayong negosyo nga nidako tungod ra sa Facebook, for example. Number 7, ayaw kahadlok nga mapakyas. Tanan negosyo dunay kapakyasan, dunay mga pagsulay. Danang negosyo kay kanang dili ingin ana kasayon, dili ingin ana ang smooth lang. Kanang ayaw jud kahadlok, ang importante nga nakat-on ka, ni bangon, ni sulod na pugbalik. Ingin ana ra gid na. Number 8, pag-andam sa sakripisyo. Kinahanglan nga kung nisulod ka og negosyo, kabalo pod ka mo sakripisyo. Sa sugod, kinahanglan ikaw tanan, tindero baron, cashier, cleaner, manager, ingin ana ba, labi na kung gamay ra imuhang puhunan. Nya, walay day of usahay. Kinahanglan hands-on jud kay ka ba, mo nang kinahanglan jud sakripisyo. Pero kung ikaw ang mulampos, sulit jud kaayo. So far maora na ang tips nga akong ikahatag ninyong gustong magplano nga magnegosyo. Okay, babush.